Mga kapuso, adunay pinasahi og patsyada nga inisyatibo ang lokal nga kagamhanan sa Villanueva, Misamis Oriental nga siguradong makatabang gayod nga mapakgang ang problema sa basura ug makatabang sa kinaiyahan. Aron sayron kung unsa kining programa nga Baylo Basura, atong makauban si Ma'am Augie May Vanguardia, ang Solid Waste Management in Charge sa Menro. Ma'am May, mayong buntag og dayon sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta diha, ma'am? Hello sir, good morning. Thank you. Okay lang ni diri sir sa Villanueva. Maayo kay anaara mo sa sakto nga kahimtang, Ma'am May. Apan unang-una, ma'am, no, makisayod sa mi kung unsa ba kining ginatawag nga programa karon sa Villanueva nga Baylo Basura. Kining Baylo Basura Star Program sir is isa ni siya sa mga programa diri sa among LGU Villanueva through Menro Municipal Environment and Natural Resources Office, kung asa ang basura diri sa Villanueva atong bayluan og goods. Ma'am, nganong gimugna nato kini nga programa diha sa lungsod? Unsa di ay ang katuyuan niini? So kini siya nga Baylo Basura Star Program sir is ang iya gyud tumong ani is to reduce the waste of Villanueva in a way sir nga naapoy makuha nga benepisyo ang mga katawhan. So ang ilang mga basura gikan sa ilang mga panimalay, ila lang isegregate og tarong, kinahanglan nga uga, kinahanglan nga limpyo para ila din pwede bayluan sa store. Kung asa kada barangay naa siya store, Baylo Basura Store. So dito nila bayluan depende sa ilang depende sa pila ka kilo nga basura nga ilang ma-surrender sa store, and then pwede na din siya bayluan sa goods. Grabe kanindot sa tumong sa mong programa, ma'am. Apan sa pagkakaron, pila na ba ka barangay ang nag-implementar niini? Oo. So, naay 11 ka barangay diri sa Villanueva sir no. So ang amo pong pangandaman nga Baylo Basura Store is 11 pud ka buok. So nagrepresent sa kada barangay. Sa pagkakaron sir, as of karon siya nga adlaw, naa nami 9 out of 11 ka barangay ang naka-launch na sa Baylo Basura Store Program. So ang duha to follow na karon nga bulan, nanapod mi mga recyclable waste nga amo nang napabaligya sa junk shop. Ma'am, alang sa kasayuran sa tanano, asa pud ba day gikan ang pondo sa mong proyekto aron nga mulungtad kini? Ang budget sa store is nakasalalay sa atong barangay. So ang amua lang sa LGU Villanueva through Menro is ang goods. So kami nag-provide sa goods, then ang barangay may nag-provide sa store. Panghinaot namo, sama ninyo, ma'am, nga mulungtad gayod kining nindot nga programa. Apan kamusta pud ba di ay ang problema sa basura, ma'am, diha sa Villanueva? So actually atong year 2020, so naami mga barangay nga naay mga open dump site which is bawal gid siya. So sa pagkakaroon sir, makaingon gid mi nga wala na gid mi open dump site, and then tungod ani nga program sir is nakatuon gid og segregate ang atong mga katawhan. Kaysa una man gud sige lang mi og information, education, communication campaign kada barangay, pero wala gyud mahimo nga segregation at source. So sa kana nga pamaagi sir no, medyo na-lessen gid siya ang mga problema, mga reklamo dito sa mga opisina. Wala na kayo gasumbong anay mga tapok-tapok nga basura or sunog-sunog diri ana. So okay gid siya sir no. Isa pa sir, ang ilang manggong sanggitan busa sila nag-participate ani nga programa is asa sila makakita og junk shop nga inanag kantidad ang among ibaylo. Lahi ra gid siya sa junk shop sir. So dili nila ma-compare sa junk shop ang among bayluan nga goods. Ma'am, can you briefly explain unsa di ay ang mechanics sa maong programa? Naami mga Baylo Basura list. So naami mga leaflets provided gihapon sa among opisina. So ako na lang i-enumerate nako sir no ang list. So naami 1 kilo PET bottles, equivalent na siya sa 5 points. So ang among program sir is a point system basis. So ang basura ilisa na mo sa points, and then katong points nga ilang makuha mo to siyang ilang pwede ma-redeem sa store. Ma'am May, isip kabahin sa Menro, unsa ba ang inyong panawagan og mensahe ngadto sa mga katawhan sa Villanueva? So in behalf of Municipal Environment and Natural Resources Office, so kami sa Menro nag-invite sa tanan katawhan sa Villanueva nga mag-participate sa among Baylo Basura Store Program, kung asa ang basura nila gikan sa panimalay is atong bayluan sa goods.
So simple lang gid kaayo ang amuang hangyo sir no nga mag-participate sila para lang pud sa kaayuhan sa ilang panglawas ug sa tibuok kinaiyahan. So among paningkamutan nga ma-sustain namo ni siya nga program, pinaagi lang pud sa syempre sa atong mga leader diri sa LGU Villanueva og tinabangay ni siya sir. Daghang salamat Ma'am May sa imuhang oras nga gihatag sa At Home with GMA Regional TV ug panghinaot namo nga mas mudaghan pa ang musuporta sa inyong proyekto nga makatabang sa kinaiyahan. Sige sir, salamat. Relax lang mga kapuso, mubalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV.